Libgus kauban sa uhong. Libgus dahil pero gagmay man. Lagi na. No, daghan na gyud oh. Mga kaibigan, libgus ni. Igagaw ni siya sa uhong. Sirang naman yung daghana. Na. Induta oy. Kana gyud oh. Nganha pa gyud oh. Oh, di apagan na gid ay. Sa naman lukop. Lukop ang ilawom sa mangga. Oh, lagi oh no. Ngadto oh. Pa ay. Nagtu sa pasubos. Lah. Wa ra ba okay ba ni dinhi no. Grabe daghana gyud. Wa gyud nakadumdum ato. Lah. Sa naman yung daghana. Oh, di pa oh. Kaya pala gid punuan dis mangga. Singan ani libgus oh. Sus naman. Libgus. Oh. Mangga ni siya, mango. Nya ang ubos. Naara ang libgus.